Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 15, bersikulo 29 ngadto sa 37. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod ug milingkod didto. Ug may dagkong panon sa mga tao nga miduol kaniya nga nagdalag mga bakul, pilay, buta, amang ug uban pang mga masakiton. Gipahimutang nila ang mga masakiton sa tiilan ni Jesus ug giayo niya sila. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga pilay na nga ayo, ang mga bakul nakalakaw ug ang mga buta nakakita ug gidayeg nila ang Dios sa Israel. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan. Haluoy ako niining mga tawhana kay tulo na kaadlaw nga sila nakig-uban kanako ug wala na sila'y makaon. Dili ko gusto nga papaulion sila nga walay kaon ay tingali unyag kuyapan sila sa dalan. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man ta mangitag igong ipakaon niining mga tawhana nga awaaw maning dapita? Pila ba ka pa ng inyong dala? Nangutana si Jesus. Sila mitubag, 7 ug may pipila kagagmayng isda. Busa ang mga tao, gipalingkod ni Jesus sa yuta. Unya, gikuha niya ang 7 ka pan ug ang mga isda ug nagpasalamat siya sa Dios. Iya kining gipikas-pikas ug gihatag ngadto sa mga tinun-an. Gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao ug nangaon silang tanan ug nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an ug 7 ka bukag nga salin. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.